Salamat kayo sa sponsor. Mura ka gisapingan di ka ha? Boss, Chrismart, Archibald. Gisapingan gyud ka og Dadalhin kita sa langit. Dagang kag bagong sanina ha. Ganan na ko sanina guys. Libog na ko kung sa suloob na ko ba. Ano akong kalagutan basta dagan jud ko sanina kay maglibog mo ko sa loob. Shall we begin? Team Bakals TV. Let's begin now. Ako ba? Action ko kabalaka nimo kay sikag balik ang suloban ng mga sanina nga mga balik-balik nga ano, mga busluton. Pero di ay dagang kay kagwapo mga sanina diri sa imong karton. Kuya lugo si pangita niyo. Si pangita di man kakwa mo mukay. Labad o ning di na masakto nimo pasanay. Sulubang ka na. Natag ni Uwin ba? Ay kang Uwin din. Yang sulubon pa ka na mga busluton. Mansahon. Sige, apil mo tanan. Lagot ko mong tanaw man. Sige na. Samnang ganun, may tubig gani na may tubig saboy. Yang pink ka ako naman na ilabay awa niya. Oh. Nay, gwapo kay mga sanina kay pangatag na ko niya. Ako magsigod. Man of speed. Wala pa ako magsigod. Ay. Nakapoy. Natag ni Malakaw ta. Matutag merkado. Magkuy ka na ako busluto ni mong sanina, mansahon. Ano sa taong kay? Para oran na rin, buslot to. Basta buslot kay reject dayon, di kan kita sanina. Atani ski. Paghatag na nimo lang win-win. Para trabaho. Kani ayan yata kay natag ni tatay. Ayun. Ano natag ayaw. Magpaglain bi ka nato, ipanghatag lang win-win yan, di na kagalam sa lupa. Unsan taong kari daghanom din mo sinina ri. Balaka ta nimo. Kani panglabay na mo bandi ka na yan. Atani tatay awin. Unsa na? Sige kana pa. Ngay ka pink kay. Sing tubay ka tala sa pink kay. Dikis na buo. Dikis. Imit. Uwin mo na. Ayaw ka uwin na inatag ng uwin. Mahal akong palitan na. Gikan doon ni kuan ko no Saudi. Gikan na Saudi dong. Sige, tiwason tanig ukab ang mga sanina. Kana. Yang hindi man nimo sulubon. Kana may nindot kay habugaway. Kana may sulubaron. Ay sig balik sulub kasi kat tay kas argaw ini kakita dito bus pakal. Uy, sa bus pakal si sulub man ni og kanang gisiun. Sulub man ni og busluton. Kwarta. Usam taon eh. Oh, kana. Agoy kinuod di upiki. Natag ni tatay. Sige natag kita ako am na. Dili man sa kuha gikan dia o. Namangukab ko diaron sa kungkuan, sa kuha ang kabinet. Ligahan na lang ko untay hatag. Ako pa ni Moroy kana sila Roy kanang wala nimo kapitay panghatag ng win-win. Sum na. Atubang ko na ako. Pula ni. Wow. Sa man na Roy. Labay na Roy be. Tegi mo sa sulubon Roy. Ha. May nani nga di labos ganahan ni ko. Unsa na? Ano ba? 20 na. Pero meeting gawas ni, di ba? Oo. Pero sorry. Ya, sikag balik ato yung mga sinina nga. Ang nag-video dito sa kuan, nag-vlog. Balik-balik na yung mga sinina. Ana ray kay kuan ko ka kanang vlogger na biya ka. So, di ka dapat magbalik-balik sa sinina. Sana all. Bakit nag-name sponsor? Woo! Kaya palitan di ka o kuan karon. Shoppingan ti ka og sanina. Kanan ko lang karton. Karton kita ko karton sa rip. Ang abli kay bore grip ana batubangan. Yo converse. Converse way sulub. Bukat gusto ng laban. Lutian ni ka boss. Mo ni siya kanang kinalasan ang sulub mo. Mo na gyud mo sulub ba. Mo ni siya may ibawan gyud nilang liya. Wala na kay short no. Kana na yung gisulub. Kanyo ang sulubon. Buta lagi na sa ilawom. Nganong ana na yung bababaw. Short na. Thank you for watching our video. Okay? Don't forget to follow our Facebook page, Team Bakals TV. Feel free to like, share, and our YouTube channel. Don't forget to subscribe. Click the bell button for more videos. Thank you. Bye.